Mga sakop sa clearing team sa Lapu-Lapu City Hall naukay human na napurma nga daw imanghin sa mahal nga birhen ang giputol nilang kahoy nga mabulo. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Kini ang kabahin sa sanga sa kahoy nga mabolo nga giputol sa clearing team sa Lapu-Lapu City pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Sa unang hulagway, puwahon ang kolor niini. Samtang sa ikaduhang hulagway, medyo nikuspaw na ang kolor. Pero di pa lang sa gate, nahibong namin anong na-develop siya nga ning blue. Nga wala to sa amo nga nagbitbit ni red lang gid siya. Ya sige na mo og tutok ning kalit lang siya og blue. So doon na day ka ng kuan sa personnel din nga naay third eye nga ningon siya nga si Mama Mary jud kuno na siya. So yung ko nga so nang bawat among tanang balhibo nga kami nagapundok. Nahukman sa pangu sa clearing team, Helen Mandal nga pabindisyonan kini sa pari. Ang giputol nilang kahoy nahimutang raman usab sa gawas nga bahin sa simbahan sa Birhen sa Regla. Usa siguro na siya nga mensahe nga kita pahinumduman kita permi di lang sa digit lang ato ang sige og kupot wa nga mag-prayer kita sa tungod ani karong sa COVID-19. Ganihang buntag, gipatiwas ni Helen og paputol ang nahabiling sanga sa kahoy nga mabolo. Ang kabahin sa naputol nga kahoy daling gitapukan sa mga tao o gitan-aw ang naporma ni ining imahen. Ang uban mihikap og nanguros, samtang ang uban nanguha sa ginabas nga kahoy sa pagtuo nga milagroso kini. Amo ni siyang lagawon og di ka nang paigon bitaw niya ihaplas ba. Makatabang ni siya ma'am. Ako kay may pagtuo. Ang Birhen Milagrosa. Mo bitaw na among gipangamuyo in town nga magmilagro kay kada gabi magsige gampo nga mawala unta na ang mga katalagman diri sa upon ba. Si Father Bong Corpus, team moderator sa Virgen de la Regla National Shrine, nga mo'y may bindisyon sa napormang hulagway sa kahoy, may pasabot. I just simply bless it kay maumana ang ilang gusto, no? Aron at least ba whatever feeling nila makuha nato. So muna siya, but I would just see it as kanabang murag natural lang nga na porma. Ang gibindisyonan nga pinutol nga kahoy gibutang na sa altar sa opisina sa clearing team. Gibutangan og kandila ug mga buwak. Ning panahon karon sa kahadlok ug kalibog nunot sa COVID-19, dili malikayan nga ang uban mudangop sa bisan unsang butang nga pagtuo nila makaayo. Apan panghinaot sa simbahan nga unta dili lang kita kutob sa mga external nga butang o ang butang nga makita. Apan unta mas makalawom pa kini sa atong pagtuo sa Ginoo. Kung ugaling makita nila dito ang maong larawan sa tumaylan ng Birhen Maria, panghinaut gayon nga kini unta makahatag og kanang paghinulsol, no, pagbag-o og pagampo labi na karon nakita sa panahon sa Kwaresma. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Besdak.